Asin. Limosito. Nya. Unsay lasa? Yawasa mojitos nga gabula. Unsay mojitos nga mobula? Run. Tay luya sa ko mga tanom. Uy. Uga na kayo ba kay way ulan-ulan? Mura naman mong ako. Wala na bisbisan. Pre! Nakos likod nimo. George! Saan makadira? Saan makadira? Magsyata ba? Saan shot nung sa dekag? Sugo ko nga na oh. Tila nimo. Nagpaandir manoong ka. Dili sa liko mag-shot. Di ko mukuyog sa inyo. Kaya gisugo ko niya na ako'y gibuhat karon. Ibaan mo pre. Uy! Nata ba? Ganun mo sa nilang shato ninyo. Sosyal to, sosyal. Social inyo naman tuba. Lagpad lagi tuba. Makapulot tao yung tuba-tuba kung saha. So dilot tuba inyong imnonon. Dili. O unsa galito? Gold ang sulanan pre. Gold ang sudlanan ay unsa gold o naay pagka gold. Gold. Tapos unsa may pangalan? Say pangalan. Mo ang ko. Mo? Sige unsa man mo? Kana sa gulag asin ito niya. Limon ba? Mojitos. Oh, kana pre. Sure ka mo yung nuno ninyo? Sure na, sure. Saon man ako ni ha? Ay tisa. Sige ani. Una na lang mo dito George. Ha? Una na lang mo muapas na ko manon sa nako ni. Apas-apas dira. Atika si Hana. Nga ma-murder ta. Magaling kang kupal ka. Tama po ka George no? Siyempre, basta ako yung mga istorya. Natay ka padulungan. Tama, maroon na tayo padulungan na. Sige, una na lang dito kay manangid ko ni Hana, mamartira tayo niya, muapas din ko. Ah, sige. Basta unsa may suoton magpulo jud. Magpulo ta. Nagpulo mo mga kauban Mga dito. sosyal karon. Ay, biya inom ani oy. Nahuman na ba ka to si Markig pamisbis sa bulak? Unar ako. Una, apas ko. Apas ha? Apas ko. Sige pre. Paso naman ako, be. Ay, be. Oh, human ka pamisbis sa bulak? Oh, humana be, nahurot na ako bisbis ang bulak dito tanan. Ay! Kanang kuan ba, kanang mo adto day ko sa birthday sa sako ang amigo be. Birthday? O birthday sa akong amigo kay lain po kayo di ko maadto no nya. Suod kay nako siyang amigo sukat pa sa una. Respetuhan yun ako ng birthday niya. Nya, kinsa man na nga amigo? Wala gyapon ka kaila kay amigo na ko ni sa una nga dili pa ta kaila. Nya maginom-inom na pud mong tuba dito ah. Dili kuan naman na kaon lang jud kay birthday man sa akong amigo. Bantay ka ha? Oo. Pag makabalo lang ko na nag-inom-inom na pug ka. Bunalan jud ka ka. Hagba jud ka sa tubangan tan-awa. Di lagi. Ano rami, kaon lang. Ha? Nya mo magilis ako be. Pre, dugayang paring Marky oy. Lami na kayo nagmuhitos ba? Asa si Paring Marky? Kabala ka na kay mapas na to karon. Oh, mas Ay pre, murag na pre. wala palibak. Na, wagi na palibak bay. Pre! Dugaya ni mo oy. Relax lang. Kunya paabot nimo ba? Timsa. Ingon mojitos. Muhitos gani. Kunya nagbula. Unsam nito ba? Uy, ay na pagreklamo dia. Ang importante na tay ginom. Lami man gyapon ni. Ingon ka mojitos. Muhitos, ang sudanan. Ay nag-angal ko dia, lami man gyapon ni. Pulo-pulo pa mo. Ingon ka social kay ingon to para man din sa. Lain pod. Basta kay muhitos kaya sudanan, siyempre puluhan yun na pra. Social ta naman baris. Ano na sa pag-inom pre oh? Oh, tuloy. Tuloy. Di kaya na punon kay sipa kay nang ilim nun. Tuloy. Kuha asin. Tapos limon. Limon na pre limon. Apel pingon diso. Katapos nawa. Boss. Siringi. Kana George. Unya, ang sila sa tuba ra gyapon. Basta lamiya pre. Testing good. Asin. Limosito. Put doon eh. Put na pre para Nya. nitos na yun.
Unya pre. Unsay lasa? Mursag mojitos nga na ito ba? Ayawasa ni Dayoy. Wala yung uso nga inom ron. Kung na pag-inom taan eh, magkapulo kita. Yawasa mojitos nga gabula. Natural. Kamu na pre, kamu na pre. Mga pre, mojitos nga mabula. Unsay mojitos nga mobula? Dili jud ka mo hagba. Run. Pre, save your life. Nadali jud ko sa mojitos ni George nga mabula.